Aniya kita karon sa upat nga trimestre sa atong pagtuon. Og niining atong paghulagway, niining nga pagtuon sulod sa 13 ka mga Sabado o 13 ka mga semana, among ihulagway dinhi ang usa ka importanteng butang nga atong gikinahanglan aron atong masabtan pag-ayo, ang hulagway sa kaluwasan. Dili gayud malalis nga ang pinakadako nga pinadayag diha sa gugma sa kinaiya sa Dios mao ang atong nadunggan, nabasa didto sa Kalbaryo sa cross. Mga panghitabo nga diin didto iyang gihatag ang iyang kaugalingon diha sa lawas ni Kristo nga mo'y nahimong sakripisyo alang sa atong mga sala. Og labaw sa tanan, para ka natong tanan. Kini masabtan pag-ayo sa dagkong mga kahulugan sa sakripisyo. Ang Dios nagdisenyo niini. Pinaagi niining tanong sa sanktuaryo nga nagarepresentar sa plano sa kaluwasan. Ang sanktuaryo sa yuta adunay gikopyahan nga modelo o kana mao ang langitnong sanktuaryo nga mao ang sentro sa presensya sa Dios. Og labaw sa tanan, ang iyang buluhaton sa tibuok universo. Sa diha nga si Juan Bautista, namo ngadto sa iyang mga disipulos nga si Jesus maoy kordero sa Dios, nga mooy mukuha sa sala sa kalibutan, ato kini mabasa sa Juan 1:29 og 36, sila nagkasabot pag-ayo kung unsay buot ingnon ni Juan tungod kay ila gayod na saksihan ang mga buluhaton sa templo, ilabi na ni adtong pagkapikas sa kortina nga nagseparar sa balaang lugar o sa pinakabalaan nga lugar sa templo. Sa Kristohanong kapanahonan, ang mensahe sa sanktuaryo nahikalimtan sa kadaghanan hangtod sa tunga-tunga nga mga katuigan sa ika-19 nga siglo. O kini nga hitabo, ang sanktuaryo maoy gikinahanglan nga masabtan kay mao kini siya ang Yahweh nga moable sa misteryo sa dakong kasagmuyo ni adtong 1844. Ang sanktuaryo maoy naghulagway sa kasing-kasing sa Dios. Ug ang pagtuon sa sanktuaryo maghatod kanato ngadto sa presensya sa pinakagamhanan nga personalidad nga mao ang atong manluluwas, o magatabang kanato ngadto sa lawom og personal nga panagkadugtong ngadto kaniya. Ayaw ka mo kalimot nga ang atong pagtuon karong trimestriha mao ang sanktuaryo sa Dios, ang yutan-ong modelo ug ang langit nun nga mao ang orihinal. Ang akong kauban karon dinhi si Pastor Elmer Pagunsan, ang atong Executive Secretary sa Union, og dako kaayo siya og matabang niining atong halawom nga pagtuon niining nga trimestre. Maayong pag-abot, Pastor, gikan sa imong biyahe. Og salamat usab sa imong paghatag kanamo kay gayunan nga imo kaming matabangan o atong matabangan kining dako kaayong programa, ilabi na ang pagpasabot gayud sa atong mga kahigalaan nga ang sanktuaryo sa Dios adunay dakong kalabutan sa atong pag-alagad. Og mga higala, sa dili pa kita mo padayon, ako kamong hangyoon sa pagduko sa inyong mga ulo og atong hangyoon ang Dios nga motabang kanato karon. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong pagtabang kanamo nga imo kaming gihatagan ining kagayunan nga matun-an ang gihatag nimo alang kanamo niini nga trimestre ug masugdan namo kini sa may abli nga hunahuna og kasing-kasing aron sa ingon niini amo usab mahisabtan pag-ayo kun unsay buluhaton sa langitnon nga sanktuaryo nganhin na usab sa yutan-ong sanktuaryo nga makahatag kanamo sa pagsabot pag-ayo na kining tanan adunay kalabutan sa kaluwasan sa usa ka linalang.
Manginaot kami nga ikaw magpasaylo sa among kapakyasan ug tabangi kami niining panahon na. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Again, Pastor, welcome. Og atong sugdan kini atong pagtuon karon. Doon na kay ipadungog sa atong mga televiewers. Isa kini ka maayong panahon nga ato hisgutan ang mahitungod sa santuaryo. Kay kini nga suhito makahatag og klaro nga mga pamaagi nga ang Dios kaniadto nagpasabot sa eksakto nga mga kamatuoran o daghan nga mga linyada sa kamatuoran nga naa sa santuaryo. Okay. Og ambot kaha og ato ning dalon sa atong mga kahigalaan nga nagasunod karon sa programa kung para kanila unsa kining sanktuaryo. Mao ba kini ang mga simbahan nga ato nakita karon, mao ba kini ang mga lugar nga ang mga tawo manulod, tingali mo simba sa usa ka oras, duha ka oras, usa ka adlaw? Mao na ba kini ang santuaryo nga ginaingon? Tingali dunay mga pangutana nga kinahanglan atong tubagon. Pero ato kining sugdan diha gayud sa pagsugod niining atong pagtuon. Unas tanan, Pastor, nasayod ako nga dunay mga pangutana nga angay natong tubagon. O kini nga pangutana usahay makaingon kita nga binata, o tingali usahay makaingon kita nga kini nga mga pangutana dili na importante kaayo. Apan alang sa nagasunod niining programa sa atong lesson preview, ako kamong hatagan og hagit nga kung gusto kamo o buot kamo makabaton niining matahom nga Bible Study Guide for Adults, pwede kamong mutawag o dili ba hinuon mo drop by kamo diri sa Central Philippine Union Conference dinhi himutang ang atong TV25 dinhi sa Sugbo, o makakuha kamo ni nga kopya para magamit ninyo diha sa inyong pagtuon. Ako katong gilakbitan, Pastor, kay usahay magtuon kita nga kita ray dunay kopya mura mag-unfair kayo sa mga tawo nga gusto makakaton. Pero dunay mga pangutana diri, Pastor. Doon ako upat ka pangutana nga akong ilabay nimo og palihog tubaga kinin. Numero 1, asa man gyud ang Dios nga puyo? Ikaduha, kung ang Dios nagapuyo lang sa usa ka lugar, unsa man ka posible nga anaa siya sa tanang mga lugar? Ikatulo, ug ang Ginoo nagakinahanglan pa og lugar nga puy-anan, nganong nagakinahanglan man pud siya nga diha gid siya magapuyo ni anang lugar? Ug ang ikaupat, if He does need one, kung siya nagakinahanglan gid og usa, why does He need it? Ano nagakinahanglan pa man siya niining usa? Muna Pastor, nga mga pangutana nga usahay makaingon ko, ang usag sa atong leksyon nagaingon, this innocent question of a 6-year-old, pangutana sa usa ka 6 anyos nga bata, posible sad nga mahimong pangutana nato karon. Doon na kay insights ni ini, doon na kay mapasabot ni ini. Nga mga pangutana, ano gyud nga ato pamangtun-an ug asa ang Ginoo nagapuyo? Kini nga mga bagay nga mga pangutana nindot ni nga ato hisgutan. O sa pagkatinuod, wa gyoy sayon nga tubag niini. Okay. Ang pangutana nga asa gid ang Ginoo nagapuyo. Sa ato mabasa sa Biblia nga naay mga duha ka mga bagay nga ang Dios asa si maadto. Naa siya'y gisulti nga espesyal nga lugar nga adtuan, ug naasad siya'y usa ka bagay nga naa siya sa tanan. So naay espesyal, naa po siya'y lugar nga naa siya sa tanan. Okay, so niining atong pagtuon karon, atong hatagan og kahigayunan ang atong mga televiewers nga makasabot sila ug unsa ni mga lugar nga anaa siya kanunay ug unsa kini mga lugar nga gitawag og mga specific places. Okay. Una, atong hatagan pagtagad kining giingon nga residensya o puy-anan gayud sa Dios, God's residence. Kay usahay dili man gyud malikayan ang mga dagkong pangutana like God is everywhere. Nga gitawag na sa English og omnipresent. Okay? Nga bisan diin siya,
makakahuyan, makalasangan, masuba, masyudad, malungsod, He is there. And there is no question about that. Karon, ang dagkong pangutana karon, hato kahang susihon usa makadali, Pastor, nga ang unang hari, First Kings, palihog, hato ko nung susihon diri makadali. Unang hari, atong basahon din sa First Kings 8 verse 49. Og atong susihon din og unsay mahulagway nato karon sa madali nga pagsabot og asa gyud ang puy-anan sa Dios. Okay, salamat kay ato ni basahon jud sa Biblia. Gitawag na, Pastor, og litra por litra. Sige. Aron nga maibawan nato. Sa Unong Hari Kapitulo 8 versikulo 49 mao ni ang giisgutan. Unya pamation mo ang ilang pag-ampo og ang ilang pagpakiluoy diha sa langit nga imong puloy-anan og labani ang ilang katungod. Sa ato pa naagyoy lugar ang Ginoo nga giingon langit. Nga iyahag gipuy-anan. Sa ato pa naagi na lugar nga langit. Kung tanan kita mga tao katuo nga dahil langit, sa ato pa tinuod yun nga ang Ginoo na niya nga puyo. Okay. So karon kay do naman kitay nasabtan karon nga ang Ginoo naa sa langit. Maingon nato karon og asa man ang langita. Kay usahay ang mga unahuna sa tao, nay unang langit, ikaduhang langit, ikatulong langit, do na puy uban nga nagunahuna, gado na ikapito nga langit. Unsa man ang hulagwaya nga atong buot tan-awon sa ginaingon nga langit. Tingali makatabang kining atong basahon si Jeremias 23 bersikulo 23. Nga nagaingon, Dios ba lamang ako nga ania sa haduol? Nagaingon si Jehova, og dili ba ako usa ka Dios sa halayo? Magisgot na ganit ang langit, Pastor. It is not near. Ha? Ato lang hunaon-naon, ha? Kining satellite nga nagserbisyo karon sa ato. 27,000 miles away from Earth. Okay? 27,000 miles away. Og kilometers pa na, Pastor, nila samot na gininuna ka dako nga numero. Og atong hunaon-naon, halayo na gina siya kaayo. Mao man gani nga makita nato ng satellite as big as a football stadium. Court. Ingon na kadako ang satellite nga nagalupad sa kalangitan. Ang ato makita mo gamay na lang kay bituon nga naa sa taas. Pero ang iyang distansya is 27,000 miles away. Dili na dool, ha? Halayo. Muna ginaingon din aduna ba'y usa nga makatago sa iyang kaugalingon sa mga suok sa pagkaagi nga ako dili makakita kaniya? Giplastar ka na daan sa Ginoo. So, para kanimo, Pastor, palihog ko, no? Atong tan-awon makadali ang Salmo 102, versikulo 19, para atong masabtan pag-ayo ang sumpay niini nga pagpanudlo, nga atong masabtan kini sa atong adlaw nga pagkinabuhi. Alright. Ato ko na basahon, no? Sa Salmo 102, versikulo 19, nagasulti ingon ani. Kaya nasudong niya gikan sa kaitasan sa iyang balaang puloy-anan, gikan sa langit natanaw ni Jehova ang yuta. So ni ana karon nga atong pagbasa, ni ana ang atong pagsabot, nga wala gayon natago sa presensya sa Dios, kaya ikaw ana man sa taas, siya na sa taas, nga nagsudong sa iyang katawhan. Doon naman ko gamay experience sa Pastor, kay gahapon, nagtanaw ko sa mapa sa Bukidnon. Og unya, akong gi-click, unya akong gi-google, unya na-inspire ko gatanaw kay bisan ang balay nga among gipuy-an kaniadto dito sa Baguntaas, Valencia City, akong makita ang atop. Ha? Sa tawhanon, hagi ka na sa satellite lang nga pagtanaw, pila ra intaway gahom ana ikumparar sa gahom sa Dios. So, makita nato nga ang Ginoo ana agid siya sa taas nga nagasudong sa iyang katawhan. Ato kanang mahatagan og dugang pa nga pagpahulagway dinhi sa unang mga hari, Kapitulo 8, ug atong basahon kining upat ka mga teksto, Pastor, ato ning tabangan kay para makatabang kini sa atong pagtuon. Palihog, unang hari, Kapitulo 8, atong sugdan diri sa 27. Apan matuod ba gayod
nga ang Dios mupuyo dinha sa yuta? Muni pangutana, pastor. Ania karon ang langit og ang langit nga mga langit dili makaigo kanimo. Unsa pa kalabing ubos kining balay nga akong natukod. Adto kita sa bersikulo 30. Og mamati ka sa pakiluoy sa imong alagad og sa imong katawhan sa Israel. Sa diha nga sila magaampo nganhi niining dapita. Oo, mamati ka diha sa langit nga imong puloy anan og sa makadungog ikaw pasaylua. So dinhi atong nasabtan nga ang langit mooy puloy-anan sa Dios. Ug wala na ilalis para niini. Kay ang langit mo may iyang puloy-anan, sa bersikulo 43, akong dugangan, pastor, mamati ka diha sa langit nga imong puloy-anan. Kingano man, og buhata sumala sa tanang mga pagtawag sa lumalangyaw kanimo. Aron ang tanan nga mga katawhan sa yuta, manghibalo nga ang imong ngalan sa pagkahadlok kanimo, ingon nga imong katawhang Israel, og nga sila manghibalo nga kining balay nga akong gitukod gitawag sa imong ngalan. Dini nato mahisabtan, pastor, ang dako gayud nga gahom sa Dios nga ang iyang puloy-anan dili lang maingon nato nga dinhi sa yuta, apan duna siya iyang gitawag nga sentro nga puloy-anan. O kanang sentro nga puloy-anan diha siya nagapaminaw sa iyang mga katawhan. Para nimo, pastor, unsay imong maidugang niini nga punto sa atong pagbasa niining atong gibasa sa unang hari bersikulo 8 sa pipila ka mga teksto. Nagapasabot lang kini nga ang Ginoo naasay ko sa ato pa dinhi sa Pilipinas, naasay command center. Okay. Kung ang usa ka nasod naa siya'y command center sa iyahang mga katawhan nga naay mga teritoryo o naay mga lugar nga iyang nasakop, unsa pa kaha kining universo nga naay lugar naapoy mga bagay nga gibuhat sa Ginoo sa ato panagi sa command center. O kanang command center mo nang gitawag nato nga langit. Okay. O gawas tingali nga gitawag ka naglangit ato sa nang ingnon nga muna iyang puloy-anan. Mo nang ingon sa Biblia dili nga kanang iyang ginarian. Ginharian og nahimo niyang trono. Usahay, pastor, duda kita nga doon na siya nagaangkon og langit nga ila. Apan sa maong paagi, wala ka na dili ka na angay tagdon sa mga katawhan. Tungod kay nasayod kita nga kining tanan gihatagan gayud kini og dako nga pagtagad. Dako nga pagtagad sa maong paagi nga ang langit mao ang trono sa Dios. Exactly. Natural kun ang imong residence kana, mausab ka na ang imong trono. Kay mao man kana ang trono sa Dios. Og siya giila nga hari. Palihog kuno, pastor, og basa sa Salmo 47, mga bersikulo 6 ngadto sa 9. Okay, ato ko na basahon ha. Salmo 47, mga kapitulo 6 ngadto sa 9. Atong makita dinhi ang dako kaayo nga paghulagway sa trono sa Dios, nga nahimo kining trono ulawak sa iyang trono. Alright, Salmos 47, versikulo 6 6, ngadto sa 9. 9. Manag-awit og mga pagdayig ngadto sa Dios. Manag-awit og mga pagdayig. Manag-awit og mga pagdayig ngadto sa ato hari. Manag-awit og mga pagdayig kay ang Dios mao ang hari sa tibuok nga yuta. Manag-awit kamo og mga pagdayig uban sa libutan. Ang Dios nagahari ibabaw sa mga nasod. Ang Dios nagalingkod sa iyang balaan nga trono. So walay lalis nga ang Dios dunay residence, and at the same time ang iyang residensya, ang iyang puy-anan mausad ang iyang trono. No. Og kay dunay trono, dunay hari. Tama.
Og didto siya nagahari sa iyang puloy-anan. Now, nasayod kita nga sa Salmo 103, versikulo 19, akong ilakbit diri paghatag, nga ang iyang trono anaa gayud sa langit, og didto siya nagahari sa tibuok naong sayuta. Tama tong imong giingon ganiha, nga kining tanan nga manage, pagdirihir, pagdirect sa tanang katawhan o sa tibuok universo, dili kini simple nga paagi. Karon gani dinhi sa atong studio, atong makita o kung giun sa pag-adjust ang mga cameras, ang mga suga, mga sounds, hasta ang atong mga crew members, usahay naa kanila ang pagbati nga unsa kay resulta niini. Gamay ra kaayo kini nga punto. Kung atong tan-awon ang kinatibukan nga universo, binilyon kadaghan nga mga bituon ug dili ka na bituon. Mga lugar ka na ang gipuy-an og mga tao. Mga lugar ka na ang gihimo sa Dios. Ug ang matag usa kanila dunay paglihok. Na unsa ka og magbanggaan na ang usa ka planeta ngadto sa usa ka planeta. Sa ang Ginoo sa iyang pagmando, He knows everything. Ug unya iya kana nga gidirihir diha sa iyang trono. Angay kita magpasalamat sa Ginoo ni ana pastor. Tungod kay gawas pa ni ana, doon na siya mga gihimo nga mga paghukom o judgment sa mga katawhan nga miilakan niya ug doon na say uban nga wala sad miilakan niya. Ato kunong susihon kini pastor. Atong tan-awon din sa Salmo 89 palihog, mga bersikulo 14. Versikulo 14. Salmo 89, versikulo 14. Ato ko nabasa no? Salmos 89:14. Ang pagkamatarong og ang hustisya mao ang patukuranan sa imong trono. Ang mahigugmaong kalulot og ang kamatuoran magauna sa imong nawong. So, dugang kini nga paghulagway kung unsa ang kinaiya o sistema sa panggobyerno sa Dios. Unsa giingon diha pastor? Hustisya og mahigugmaong kalulot og pagkamatarong. Hustisya, mahigugmaong kalulot ug pagkamatarong. Doon ako'y pangutanan nimo pastor. Ato ba nang hikit-an karon sa atong palibot, sa atong mga korte, sa atong justice system? Ato ba nang mabati karon? Kung ato tan-awon ang ato sosyedad, sa tinuod yun nga pagkasulti sa hustisya o pagkatarong, di na to makita. Di na to makita. Sa rason nga ang tao makasasala, sa rason ang tao may mga biases, sa rason nga ang tao dunay mga gibati nga dili siya pareho sa Dios nga bisag dili higugmaon gihigugma. Ang tao na may mga pagdumot. Pagdumot. Mao na nga kining pagkamatarong, hustisya, ug gugma, di gid na nato makita ang 100% nga sama sa Ginoong iya gibati. Nagpasabot kini pastor nga dili kita angay mosalig sa hustisya sa yuta labaw sa hustisya nga iya sa Dios para sa tao. Of course. Kaya kung ang Diyos mo pakanaog sa iyang hustisya, nagpasabot nga doon na siya mga maayong mga butang nga kikinahanglan mahitabo para sa tao. Exactly. So, muna mga butanga nga angay natong hinumduman. Usa sa mga dagkong kahigayunan nga ang tao makapahungaw, makapakita sa iyang pagbati, kini gitawag nga pagsimba, worship. Asa man magsugod ang daig pagsimba sa Dios. Sa dihang nga maestro ko pastor sa mga manobo, daghang kay sila Ginoo. Ang Ginoo ang tawag nila magbabayo. May magbabayo sa kahoy, magbabayo sa suba, magbabayo sa bato. Daghang kay sila mga gituhuan nga mga Dios. Mao nga dili sila kalihok kaayo usahay kay dili sila kaagi anang lugar kay daw kay bato, ilang gituhuan na diha ang Dios. Pero dili na mao'y pagtulunan nga ni as Biblia. Ang pagtulunan sa Biblia mao nga ang atong pagsimba kinahanglan mahasintro gayod diha sa langit nun nga pagsimba kay adtua dito ang Dios nga nagasud-ong kanato nga maninimba. Exactly.
Karon pastor, si Juan adunay nakita. Juan 4 og 5. Nga usahay, sumala sa atong introduction naghihimo ganiya, dili kay nihisabtan sa mga tao. Tungod lagi kay wala nato makita, dili nato feel ug unsay panghitabo karon sa kalibutan kay nahalayo naman kita ni atong unang sanktuaryo nga gihimo sa Dios para gyud sa mga tao nga dunay kahulugan ngano. Okay? Sa imong pagtan-aw pastor kining taas kaayo nga basahon dinhi sa Bugna 4 ug 5. Sa imong pag-summarize niini pastor. Ha? Naka na sa atong leksyon sa 174 sa atong lesson. Si Juan Bautista samtang imong andamon ng imong nahuna, si Juan Bautista nakakita og panan-awon. Og kini nga panan-awon nga iya nakita niya ang sanktuaryo. Unya kini nga sanktuaryo ug ato kining palawman gyud duna kini pinulungan nagaingon dunay puertahan, the door. Unya dunay trumpeta. Ug unya pagkahuman duna siya gipakita dinhi nga sanktuaryo. Diha sa sanktuaryo dunay tuto ka mga malahalon nga mga bato. Unsa pa ginakita diha? Naa diha makita ang breastplate katong ginasuot sa una sa mga saserdote, taas nga saserdote. Unsa pa yung makita diha? 7 ka mga poste sa mga suga, lampara. Og unya gawas pa niya na dunay 24 ka mga elders o mga katigulangan. Karon, nining mga pipila nga atong gitan-aw diri nga iyang nakita, unsa man ni siya yung representation sa atong kapanahunan karon? Kini nga mga pictures nga gisuwat ni Juan sa pinadayag. Nagpasabot lang kini nga ang gihisgutan nga sanktuaryo nagatudlo kana sa usa ka kamatuoran nga mauna si Ginoong Hesus. Kay katong mga lampara nagasulti kana nahitungod kay Ginoong Hesus nga siya mao ang kahayag. Okay. Ang katong breastplate nga gibutang dinhi sa mga saserdote nagpasabot kato nga nagarepresentar sa mga katawhan sa Dios nga duol gyud siyang kasing-kasing. Breastplate of righteousness. Ana siyang kasing-kasing. Sa ato pa hatag kanato o kamatuoran nga ang santuaryo usa ka imahen nga naa diha ang Ginoo. Okay. Okay. So kini nga atong nahisabtan pagayo. Kining idugang na to pastor kadtong giihaw nga karnero. Nahaapil ka na siya dinhi sa buluhaton sa sanktuaryo. Nagpasabot nga ang sanktuaryo dinhi sa yuta wala kadto gipahimo sa Dios kang Solomon katong permanente na. Gawas ni atong gihimo gayod ni Moises sa ilang kapanahonan. Nga wala to siya hinungdan. Doon na to siya kalabutan sa kaluwasan, dili kalawasan, kaluwasan sa tao. Kaya nga naman, tanan nga mga anaa sa sulod sa templo, adunay representasyon para sa atong pag-alagad. Exactly. Di ba? Sa sama niya na, Pastor, unsay imo nakita nga mga hulagway dito, nga adunay kalabutan sa kaluwasan sa tao. Okay ha. Ang santuaryo para aton nga masabtan jud, Pastor. Na ay mga furnitures o mga gamit. Onya para masabtan pag yun nato ang santuaryo, naata siya ay duha ka grupo o duha ka bahin ang santuaryo. Okay. Duha ka lugar. Duha ka lugar bibilang may gisulti nga balaan na apoy pinakabalaan. Okay. Onya kana nga balay-balay o isgutan nato o silunggo pa balay-balay na naa siya sa gawas pod. The outer court. Oo. Ang diha sa outer court na duha ka furniture. Ang usa mao nang gihalaran sa mga mananap. O bago mosuod didto ang pari o saserdote. Naa siya usa diha ka lugar nga hugasan niya sa iyang kamot ng tubig. Onya pagsuod niya sa balaan nga hulot o kwarto na itulo ang 7 ka lampara
sa pikas mao ang lamisa nga dunay tinapay nga 12 ka buok, Okay. simbolo na sa 12 ka tribo sa Israel. Mhm. O na didto sa unahan na diha ang altar sa insinso. Mhm. Sa sud ni ana mao to ang arka sa kaban sa katipan nga dunay napulo ka sugo didto. Okay. Kini tanan kung ato subayon nagapoint ka na sa kay Ginoong Hesus. Halimbawa, ang mga mananap nga gipangpatay o gihalad nagsimbolo kato kay Ginoong Hesus. Katong tubig nagasimbolo sa iyaha nga siya mao ang tubig sa kinabuhi. Mhm. Ang lampara nagasimbolo nga siya mao ang kahayag o ang tinapay siya mo ang buhi nga tinapay sa tao nga ato batonon siya nga ato nga manluluwas. And then ang insinso mao to nagarepresentar sa pag-ampo sa mga tao. So kini tanan kung ato tan-awon yun, nagatudlo kato sa cross kay Ginoong Hesus. Okay. So, maghisgot na gani kita og pagsimba. Kinahanglan atong masabtan og unsay atong gihimo. Ngano ato ning gihimo? Asa nato gipahinungod kining atong gihimo? Exactly. Og maglisod ta og sabot niini, kung ang atong panghuna-huna lang mao nga nisulod lang ta sa simbahan tungod kay makighimamat ka sa imong higala. Makigtabi ka sa imong mga dugay nang wala hikit-i nga mga kauban kaniadto sa buhat o tingali gikan sa inyong pagugoy-hugoy. That is not and that should not be the case. Sa atong pagsabot karon sa atong pagtuon, nagahulagway kini nga ang tinuod gayud nga pagsimba mao ang pagsimba nga nagasukad sa langit. Diin ang dakong kabag-an sa mga binuhat sa Dios, nagasimba kaniya uban gayud ang pagkabalaan. Mao man gani nga kun atong padayonon dinhi sa Miyerkules nga pagtuon. Sa Salmo 11 mga bersikulo 4 ngadto sa 7 kun atong basahon, ang Dios anaa siyang balaan nga templo. Amen. Ha? The Lord is in His holy temple. Ug mao kini siya ang gitawag nga trono sa Dios nga atoa sa langit. Okay? Apan tungod sa iyang pagsudong sa iyang mga katawhan, iyang nakita nga ang mga katawhan nga nagatinguha sa pagkinabuhi sa pagkamatarong, adunay dako kayong kalainan sa mga katawhan nga naghimog dautan. Di ba? Kay hikitan kini tanan sa Dios. Og kay iya kining hikitan, dunay gihulagway dinhi sa Salmo nga ang Dios adunay kasuko ni adto mga taong dautan. Diha kini ginahukman sa gitawag korte, kwarto nga gitawag the courtroom. Ha? Sa ato karon. So, makita nato karon diri pastor sa maong sistema nga ang tanan nga ginahimo sa tao klaro gyud kung sa Ilonggo paathag katama dira sa mga mata sa Dios. And you can never hide from Him. Mao bitaw nga may ginahimo, may himuonon siya nga penalidad sa mga dautan. O kana mo ay atong nabasa sa pipila ka mga teksto nga milabay. Pero doon ako'y pangutana, Pastor, diri sa 175 sa atong leksyon. However much we cry out for justice, we often don't see justice in the present. Why then must we trust in God's justice? Ngano man gyud nga sa ato naning nakitaan ang kadautan sa tao, ngano man gyud nga usahay o gikinahanglan gyud nga ang atong pagsalig tuwa gyud sa hustisya sa Dios tungod kay aduna siya'y pasalig, doon sa gihatag nga paglaom, o gunya gawas pa ni ana kining tanan aduna gyud promisa diha sa kaluwasan. Karon pastor, mahulagway ba nimo karon ang sitwasyon bisan ato na matuod na sabtan nga dunay trono o nya diha sa trono nakita ang mga dautan, nakita ang ginahimo sa mga katawhan, unsaon nato kini karon pag-aghat ang atong mga nagasunod niini nga programa nga diha lang gid sa Dios o sa Dios lang gid ang atong pagsalig. Tanawon ta ha, ang ginahisgutan sa santuario. Naagi say explicit ba nga mga pagtudlo, halimbawa
kung maghalad ta og mga mananap, kinahanglan ka na walay mga sakit. Okay. Ikaduha, kung bago ka magsuod dito sa santuaryo, ang mga saserdote kinahanglan sad mohalad siyang kaugalingon. Meaning kanang wala gyud say sayop ba? Mhm. Kung mao kana ang gihatag sa Ginoo nga tama ka explicit, makasiguro ta nga ang iyang binuhat pod o ang iyang pagtratar sa ato kanang eksakto gyud. Mm. Kay nibawaan na to nga ang Ginoo, ang Dios, di gid na siya makasala, kay di ba siya makasasala. O ang iyang paghusgar o iyang paghatag og mga desisyon, eksakto gyud kay gigamit niya sa pag-record sa ato mga gibuhat bisag asa ta kung unsa may nga mga panahon katong mga manulunda nga wa gyud kaagi og mga sayop prod. Mhm. So nakasiguro gyud ta nga ang iyahang paghatag og hustisya tinuod gyud nga wa gyud pagsipyat. Unlike sa mga tao sa ingon ako kaniya nga naay mga biases, Mhm. kay na may mga koneksyon sa mga tao sa ilang mga biological connections, na po'y mga social connections, usahay madaot ang ilahang decisions ana nga mga pamaagi. Busa, kung ato kining palahuman pa nga pagtuon, kadtong mga paghukom nga gihatag sa Dios ngadto sa Sodoma o Gomora. Mhm. Wala kato tanan natago sa Dios ug makaingon kita nga ang iyang desisyon ikaayo. Po. Ikaayo, di ba? Kay nganong ikaayo man, kitawag ka na siya ang iyang divine judgment nga iyang gipakanaog nga tos tao, rationable kaayo. Kay rationable man kini, nagpasabot nga gigiyahan gid niya sa iyang pagka-Dios nun. Dili tawhanon nga pangunahon na mala sa atong nasabtan karon. Nasayod usab kita nga niining tanan ang mga dautan mudawat gayud og penalidad. Of course. Kay diha sa korte diha man ginadesisyonan ang sala sa tao. O kay penalidad man ang dawaton sa mga taong dautan, nagpasabot nga ato gyung ipasantok kanunay sa atong unahuna nga di kita maghimog pagpakadautan para dili kita makaagom ni anang penalidad nga dili unta angay nga dawaton kay giluwas na kita, gipakamatyan kita sa Kalbaryo sa cross, sumala sa gihulagway diha sa bulaton sa templo. Nga si Kristo mao ang karnero nga nagpasan sa atong mga kasalanan. Siya na unta mo'y moalsa sa atong mga sala, magaan na unta ang atong kinabuhi, apan ang tao ana agyapon sa iyang pagpili. Okay, pastor ngano nga ang mga tao murag dili gyud magatuman o magkinabuhi nga eksakto gyud. Okay? Ha? Kay sa panahon sa ang Ginoo naa pa may direktamente nga nagagiya sa mga katawhan niya. Pagkasala ni usa, kay usa lang ha. Pagkagunit ni usa, diha dayon gipatay siya. Gisilutan siya. Dayon ba? Gipatay sa dayon. Katong mga tao nga naglaban sa leader nga si Moses o si Aaron, diha dayon Okay. gipatay dayon. Halimbawa katong mga tao nga nagyaga-yaga sa ilang mga halad, diha dayon. Gipatay. Pero karon murag mga tao murag nagkalos bitaw ilang una-una. Sige lang, total pasagdi lang na total ang Ginoo. May makapasaylo man sad. O di ba ka ang tao maingon lang, sige lang, dinautan lang ko ron, total, umuduol ko sa Ginoo mga ikog pasaylo, iya man kong pasayloon sa mga wala ko nagpakasala. Usapan na kay ang una-una nila kay wa may dayon nga diha ba. Pero maayo tingali pastor nga ato gyud ning sudungon pag-ayo. Para nako wala man ko magproblema gyud og kaning ang uban ko nagproblema nga inigbalik sa Ginoo dili sila maluwas. Para nako wa gyud ko magunahuna ni mga puntoha o kano sa Ginoo mo balik, unsa ba nang sistemaha. Ang akong ginahuna, what if I die tonight? Kana amo lang problema gyud. Mao nay akong ginahuna kanunay ba nga og dili ko ready. How will I face my Lord? Ha? Nga dili ko hinuom na apil sa unang pagkabanhaw o ato yung palawmon pag-ayo. Ang tuyo sa Ginoo diha sa bulaton sa sanktuaryo para unta sa mga makasasala. Exactly. So, niini karon, asa man karon ang lugar diha sa kaluwasan? Niini katapusang bahin sa atong pagtuon. Asa man karon ang lugar sa kaluwasan? Tungod kay bisan sa mga libro sa mga Hebrehanon nga si Kristo
nagabuhat kini siya didto sa langit nun nga sanktuaryo, di ba? As our high priest. Ang iyang buluhaton karon dito naka-focus diha sa atong kaluwasan. O kini nga kaluwasan mahimo lamang kini diha sa presensya sa Dios. In the absence of Christ, in the absence of God, wala gyud posible nga ang tao adunay kaluwasan. Sayang. Sayang kining tanan. Busa, ug ato kini tan-awon, dunay sinultihan diri nga nagaingon, He sympathizes with us, giving us assurance that we will not be rejected, but instead receive mercy and grace. So ang pasalig karon sa Ginoo bisan pa niini tanan nga nagapangitabo, bisan tuod gihulagway na ang atong buluhaton alang sa atong kaluwasan, na paghihapon nagapabilin ang iyang grasya ug kaluoy alang sa mga makasasala. Unsa may atong iaghat karon, Pastor, sa atong mga nagasunod niini nga programa? Pastor, sa mga higala natong nagapaminaw o nagasunod niining atong program, natay itambag sa ilahang magkinaunsa man gyud. In the end, sa Ginoo gyapon mo adto. Okay. Oo, kay bisag unsa ka makasasala ang tao, napagyoy mga mga soft parts siyang heart. Okay. Gusto ginaya ang makabaton pod og kaluwasan. So ang atong tambag sa ilaha, na kinahanglan ato gyud i-focus sa Ginoo. Ngano nga huwaton pagid nato nga mag problema pa ta antod magbalik ta sa Ginoo. Mao na nga sa at the outset ang kamatuoran na diha gyud makita sa santuaryo. Mao na nga daghan mga grupo nga wa nagatuo ana. Pero kung atong hisgutan gyud ang tinuod nga konsepto sa santuaryo, bisag dinhi sa New Testament na ay picture og sanctuary. Nawa, ang imo gibasa nga sa Hebrew 8:1-2 na ay high priest. Asa gikopya na sa New Testament nga word nga high priest. Tuwa na dito sa Old Testament sa sanctuary. Na dihay ang mga ingon nga to nga breastplate, asa gikuha na, tuwa na dito. Kag bisa sa pinadayag na dihay mga picture o motif sa sanctuary services. Like for example, lampstand sa pinadayag. Na diha ang lamb slain from the foundation of the world. Asa gikuha na dito na nga motif or picture sa sanctuary services. In other words, makasiguro ta nga ang sanctuary truth naa diha ang kamatuoran. Eksakto ang ato nga ginatahak nga dalan ba? Nga ang kamatuoran nagsulti ang usa ka religious leader. The important truths are taken or can be seen in the sanctuary services. So tinuod yun na ang iyang gisulti pod. Kay bisan pa sa New Testament na diha ang halimbawa insenso. Mabasa po nato sa pinadayag, makuha nato na sa Old Testament nga sanctuary services. Golden bowl. Naapod dito sa Old Testament nga sanctuary services. Sa ato pa naagyo na. So katong mga tao nga nagatuo nga dunay real nga sanctuary services sa langit, nga ang dinhi sa yuta kopya ra, makasiguro ta nga tinuod na nga pagtulungan. Busa, ang ngayon gyud nga atong ipasantop sa atong mga televiewers nga ato sa hatagan og pagtagad ang nagapanghitabo sa sanktuaryo. Exactly. Kay kung atong hatagan og pagtagad ang nagapanghitabo sa sanktuaryo, dili kita mahatipas Amen. sa plano sa Dios sa kaluwasan sa tao. Exactly. Kay ang tanan nga gihimo dito sa sanktuaryo para gito sa ikaayo sa tao. Magiyahan kita sa buluhaton, sa mga buluhaton gikan sa sanktuaryo. Na sa ato pa, kung atong kuhaon sa atong unahuna ang buluhaton sa sanktuaryo, kay karaan na to. Iya na to sa panahon ni Moises. Wala na to sa bagong tugon. Ang mahitabo,
mahidakin as kita sa pangunahuna nga ang upuli hinuon mao ang sanktuaryo ni Satanas. Mao man gani nga sa karong nga panahon doon nakitay gitawag nga the Church of Satan. And I'm sorry to tell you nga doon nakitay mga nahibal-an karon nga mga grupo nga inay ang Ginoo mo ilang simbahon, tuanay noon sila nagsimba sa pundok ni Lucifer. Og tingali dili kita matingala tungod kinasayod kita nga gitagna na nga daan, gitagna na kana nga daan sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw ang kadautan sa tao hilabihan gayud kadako. Sa katapusang mga adlaw ang dautan mo dautan pa gayud. Og tungod niini usa sa mga rason nganong kapanghitabo kini tungod kay wala nila hatagi higayon nga ang buluhaton sa sanktuaryo mahatapik sa ilang kinabuhi, di ba? Exactly. Usa sa mga dagkong pangutana is kinahanglan tingali atong hatagan ni og jutay nga pagtagad kay doon na lamang kita 5 minutos nga nabilin. Mangita kuno kita og mga pinulungan sa sinulat dinhi sa usa sa atong naila nga manunulat nga si Ellen White. Unsa man gyud pagka-importante, ha? What does she mean when she says that many important truths, daghan kaayong mga importanteng kamatuoran para sa atong kaluwasan gitudlo diha sa yutan-on nga sanktuaryo and its services. Nakita sa summary portion para kadtong bag-o pa lang gyud nag-abli sa ilang telebisyon. Masayod sila tagan nato gamay nga review ang atong gisugdan nga pagtuon nga kini nga mga importante nga kamatuoran. Importante gyud ni alang sa kaluwasan sa tao, dili kalawasan, ha? Kaluwasan sa tao. Tungod kay kining tanan maghatod sa tao sa pangunahuna diha sa tinuoray nga kamatuoran. Unsa man gyud kini ka-importante. Ato na karong hatagag pagtagad kini pastor, direkta na ngadto sa kasing-kasing sa tao. How important it is to believe, to accept, to grasp the truth nga kini nga buluhaton sa sanktuaryo importante gyud ni para sa atong pagalagad. Again, Osborne ko ang i-rewind na to para kadtong bago pa lang ni naka-ablis ilang television. I-rewind ko ha Okay, kay sige. sa ako pagbati ani kung masipyat ta sa pagsabot sa sanctuary services o sanctuary itself, mawala ta sa atong focus sa atong kaluwasan. Okay. Number 1. Sa sanctuaryo, naadiha ang pagpatawad sa sala. Good. Kay pinaagi sa paghalad sa mga mananap, naadihay kapatawaran sa sala. Okay. O katong mga mananap, nibuan na to, kapag sulti daan ni Juan Bautista, nagsulti siya, "Behold the Lamb of God, which taketh the sins of the world." Kung masipyat ta na, maproblema ta sa kapatawaran sa itong mga sala. Kay katong mga mananap, naga-focus kay Ginoong. Second, pagsulti ni Ginoong nga, "I am the light of the world," siya naghatag og concept sa kamatuoran sa sanctuary services. Kay ito dito ang always burning 7 candlesticks. Always. Always. Dagapasabot nga si Ginoong mao ang ato always light of the world. Bisag asa ta matagaan kita niya og kahayag sa ato mga decision making. Third, naghatag pod og pagsabot nga tuas sa sanktuaryo, tuwa dito ang insinso. Og nahibaw nato sa pinadayag nga ang insinso nagarepresent og pag-ampo sa mga balaan ngadto sa Ginoo. Okay. Sa ato pa nagapasabot nga bisag unsa may ato buhaton, bisag unsa may mahitabo sa atong kinabuhi, either nga kita maayo o dili, ang ato pag-ampo kanunay paminawan sa Ginoo sa langit. Sa ato pa kana usa sa mga ikatulo. Ang ikaapat nga concept mao ang napulo kasugo dito sa Ark of the Covenant. Nagpasabot kato nga bisag unsay ato buhaton, ma-focus gihapon ang ato pagtan-aw nga bilang ang Dios mao ang ato guide sa ato kaluwasan. Mga higala, natapos na ang atong nagahin nga programa dinhi sa atong
balik sa atong pagtuon sulod sa usa ka semana. Apan ayaw ka mo kalimot nga sa matag gutlo sa atong kinabuhi, importante gayod nga ato kanunay hunahunaon nga ang tanan nga panghitabo sa atong kinabuhi giplano kini sa Dios alang sa imo og sa akong kaayuhan. Alang kanimo og alang kanako kini. Nga dili unta mahimong sayang ang iyang kamatayon dito sa Kalbaryo sa cross. Busa mga higala, ayaw ka mo kalimot nga nini nga programa dako kaayo kini og mahimo alang sa imo og alang kanako nga kita mahaduol diya sa Dios tungod kay ato na karon hisabtan ang buluhaton sa templo nga mao ang trono, siya pa ang puy-anan sa Dios og didto siya nagapakanaog siyang paghukom ngadto sa mga dautan og sa mga matarong. Sa gihapon kini si Pastor Don Zabala, kauban kanako dinhi si Pastor Elmer Pagunsan, ang atong Executive Secretary. Magaingon kami karon kaninyo nga ang Dios magauban kaninyo higala og hangtod sa sunod higayon. Ayaw kamo kalimot kini ang atong lesson preview alang kanatong tanan. Mga higala, dinhi na usab tapos ang laing pagtuon sulod sa usa ka semanang inadlaw sa pagtuon nato sa atong leksyon. Usa kini kadako ang pribilehiyo nga ikaw ug ako makaduol diya sa presensya sa Dios pinaagi sa pangunahuna nga siya adunay plano sa imong kinabuhi. Plano sa akong kinabuhi. Nga ang serbisyo diha sa templo, diha sa tabernakulo, nga mao'y nahimong sentro sa iyang puloy-anan, sa iyang pangagamhanan, mahimong may kalabutan sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Manginaot ako nga ang Dios magauban kanato sa gihapon. Akong kauban din si Pastor Elmer Pagunsan, ang atong Executive Secretary. Magaingon, ang Dios magauban kanato karon.